Big Berlin daw sa mga ma'am. Hi guys, madyong buntang ninyong tanan guys, nagapalit tayo may rambutan. Amang nagian sa gihanan gahapon. Diyan napapisaging nabilin o pamahurot. Diyan guys, namalit day mi og kanang bugas mais kay bugas mais ako ni kanon ni Junjun. Diyan magdigamos ako guys, magluto sa ako sa muang pamahaw. Diyan guys, nakaluto na day ko sa muang sudan sa pamahaw. Kuno siya guys. Sinabaw nga pata sa baboy dari ra na sa buhan giluto kay kuan para dali ra siya malata kay nanglan man na siya kuan palaton. Guys, luto na guys. Mamahaw mi karon kay si mama ang ipa-check up kay nagbalakan ako na ng ijang kay mtang sige. Hi guys, majubuntang ijong tanan nakaligo na ko. Karon guys, dali na si mama sa kuan hospital ang ita check up pagi jang kuan urine kanang maluoy ko magkuan ba nga magsige lang magbalik-balik kung kanang naisiyar nga magsige siya kanang di ko kampante gusto ko may bawaan og kanang unsa jud nang ijang sige og normal ra ba nas katiguwangon og na ba siya UTI og kanang nga masiguro na yan magsige manang ipa-check up guys karon karong makaibaw tabaw kung sa jay resulta karong di na ta magsige huna o kung sa nang ijahang gibati nga nung magsige iihi magsige ra magyapon siya iihi maadyo mangadyo na nga tang ipa urine karong makaibaw ta og kung sa hinungdan na nang ijahang pag-iihi og normal ra ba karong makaibaw ta ba kung di na ta mabalaka ba ngano hindi na ta magnahuna nganong magsige kuan iihi pero man inoy sakit igi jang puson kana ra jang magsige iihi ba anong gusto ra ko may bawan guys unsa jud na og sa katiguwangon ra ba na og nabay UTI balaka pud ta ba jaluoy pud sige ra balik sa kuan CR man karon guys manglakaw mi giwat ra na mo sa mama naragwan guys milberry nga among gida dito ila ati gahapon ara na ibalin sa dakang kaang makapalit na mixowil kaya mananam lagi po ko gusto lagi po ko mananam mo ka ng mga kuan guys so tanin bahalag dani ra ibutang sa kuan badaplin iso ibutang laman sa kuan kaang kanihang mga tanim uban pangalidan ni nahag mga kuan o tanon kinamay dani uban pud nang gidubli-dubli nga nangalid ano kuan guys so tanon ang uban makapalit na mig kuan sowil tara Tara. Diyan guys sa tangal naman na guys so kung say resulta na ning check up na mo ni mama karon ni jahang kuan jahang urine ug naba siya diferensya hugon sa bag katiguwangon na ba dahan piningon nga sa katiguwangon ako no diya kay luoy man magsig binalik-balik sa CR diya sakit na ba dyan na isang tuhod naman si mama guys manglakaw sa amin
dari guys. Sa Dr. Alfonso Alcantara. May lagi ko ito. Nagamit na nimo. Sa ako yung mga teachers, mga katalikawin. Itong bulan na to, katong patsikat na niya, kubo siya. Bagko ulam. Joe, makaliw punta ko yung cup ni Mami Beth. Thank you, da. Yung cup Mami Beth. Pwede mo pabuti ko lang. Yan, parang mga. Araw ka. Nagtrasawa na ako. Kung may jacket, karoon pa lang. Uy, ano may lechon lagi? Walang kaya ako. Yo. Ano yung lechon pala yung part? Sarap. Lamig merinda na na lechon. Gamay na po dito may examen. Ayun, inanak ay record. Record. Wala. Record. Single. Nakait ka lang. Wala ka lang yan. Na kayo medyo mo tambal. Dito as? Baka ko ba ma? 130 na mo na yan dugo. 60. Yan blood mo na. Yung blood mo. Tara magbayad sa amin datos billing. Ma'am, siya dito. Magbayad sa Madagascan guys. Billing. Kung bahan mo ko si mama na high blood man. 160 ko noon dugo. Taas man. Ano dahil sa'yo nga makatog sa maglingkod. High blood na daw na. Naman na magbayad na rin guys. Billing. Kuhan 350 ang kuhan urine. At na naman may danig tawag sa kuhan doktor. Nadia sa ilalong. Tara ba? Ay. Ba't ni mo? Nai-blood na guro ka. Oh, kana. Lagi dyan kuhan guys. Gamay raman lagi. Pero Basta rin si Ruban. Oh, ako mas siman ikaw ba? Ano siya na to? Ang pasaw na siya, wala pa. Ay, dito. Nakabayad na siya. ang korte, ma'am. How are you? Yung ta kanina. Ang korte itin yung ka. Ma'am, yan ito. Anong tagi dari? Di ba yung Flores? Ibuti-buti gila ka. Distansya na. Distansya o gulay ka.
Dari. Lingkod na ma. Lingkod lang dito mahal. Dali lang. Mas pa man. Big early. Dalaw sa mga ma'am. Kasi Sige. Karon, Usahay mag-ilo, usahay dili. pilan mong kaadlaw. Siguro mga isang buwan na siguro na si ihi. Mawala niya. Ano ko? Huwag po sa ilanti. Mag-ihi lang. Mayo, wala ka mag-ilangat mo. Mga uban na niyo, ana. Kurog-kurog na. Grabe nga infection si Ihi ay kayo ti ay. May UTI siya daw. UTI. Ay, UTI si Dema. Sabi na magwala na daw ba kay mawala mo siya daw kay mabalik siya. Kaya yung kagaw. Big no? Oh, early. Kaya yung kagaw. Nga dyan kay UTI ma'am. Mayroon po na nagpa-check up ta. Kaya may bawaan. Pero naman ko sila nakuan nga UTI dito sa unang Ilan ang edad niyo mo ron, ma'am? 54. Inyo ni Kasado? Ano sabi? Nga dyan nagpa-check up ta. Kaya rin makuha nagtambal. Inom ka ng tubig, nga na po kabaso kada adlaw. Pero Kung mapidang sige na mong mawala siguro siya daw kaya mo pa mo kanang ilang tubig din pa mo na mo katong gapundok ba na anong lagaon. Gabon? Ay, sige nga natin. Bata ka ng gabon. Kuhan ka ng... Kung sa buhol ka, halibon man. Halipon na halipon. Gapon tuloy. Halipon na halipon. Halipon na daw halipon na tuloy. Halipon dai. Sambong. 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 Oo. Sambong man na Paihi mo ng sambong. Para dagan lumidagan sa mga mo yung sunod ka sa ER, kailangan ako din sa kung ginawa ko lahi na gini ba siguro ni kabaw. Parang makainom tambaw. ay chukudot no. Nagamit ni Kiminинwa si ma'am. Wala daw. Nagdurar naman yan mga ordinary ang kuwan. Wala lang ko nag-tambal kayo ako ka-check up. Walang kaka-allergy sa mga tambal. Wala. Ano yung mo? Kanya siya. Antibiotic niya siya, si Puklab, usa ka tablitas, kadua sa kadlaw, good for 10 days. After meals ni siya ha. Magkaon daw. Pwede ni siya sugdan karong udto. Sige daw. Kung magkaon niya, ini kagabi ipod. Yang ugma, punta gabi na ha. Bunta gabi. Kaya ini ka next Monday, dili karong Monday ha, ugma Sunday man. Yang Monday, next pag next week. pa. Oh. Repeat ta diri og exam sa ihi, follow-up check up kay maurot naman yung tambalan ni ha. Pizza. Sunod lunes ko sa. Kuan man taron pizza size kuan man taron uns 12? 12 man ta karon. Oh, Sabado. Nagka- 12 21 21 na daw. Naka 21 balik ta diri. 12 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sakto gid 21 Monday ari diri repeat ag Manamig guys, check up. Ikot sa karijot. Nari. Manamig check up guys. Naji kon si Mama jadi UTI. Sige. Di dito na. Tayo ko na. Anayin si Tasambal. Ay tunog na trapo kay dalo. Majura po lagi nagka-check up ta. Pero may bawaan na ito. Gansa. Tabang siya kay paim na to sambong mo nang mawala, mo balik mawala. Ipalit na magresita ni Mama Dari guys. Kuan 100 plus ang isa ka capsule. Bali aga mo sang ipalit kuan 5 days. Bali guys, Two sa times Sipo a day. Club. Bali 10 days may jangin ng 5 days ay mo ang ipalit. Ang lanot doon Okay. majud na kay antibiotic man. Bilin- Kuan sana 5 days. Og mahurot na sana po ta mo palit og pang 5 days na pod. Kay antibiotic kinahanglan ra ba ka jud na hudto nag-inom. Palit na magtambaw ni Mama da padong na may mamuli. Pangon na ka jud guys. Ajud si Jay Kuan. Ay. Wala nang pag-check-up kay nabalakan ako. Diyan gibati. Sabay nakauli na mi, jaman na to. Nasika produce na mus Mama guys, mao to resulta guys na si Jay Kuan UTI. Ay may Ana jing ipa-check up kay nabalakan ako si Jahang gibati kay isa ka buwan na ra ba kapin sige si Jag ihi. Mo dito guys may mga jud ni ngatong i-check up kay makaibaw mga jud tagan sa jud. Mo na to guys na si UTI.
Magina mo siya kuan 10 days. Nya, mara to guys, sagang vlog karong adlaw guys, para mong gibalitaan sa sitwasyon ni mama. Katong day sige siya giihi, insa karon na check up na jud siya. Nya nakapalit na pud mi kuan guys, tambaw. Nya mara tong hang vlog karon adlaw guys, daghan kayong salamat sa permi ninyong pagtan-aw. Bye bye. Kita-kita na pud ta sa sunod ng vlog.